Dili siya mutuo og kalinaw. Wa siya'y kasing-kasing. Wa siya'y gugma ug kaluoy. Mataglihok mao ang kabangis ug katalagman. Gitina ang mga ngipon sa espisong dugo. Usa siya kay mortal. Wa siya katapusan kay gikulit nga way kamatayon. Mapait nga tunglo ang kanunay giampo. Awanan kung daan ang imong pagalaktan o gimayaon ka sa imong katawan kay ikaw ang maghari sa tibuok kalibutan. Ang iyang komunyon mao ang kamatayon. Ang iyang giludhan o giampuan mao ang hari sa infierno. Serafim! Iya ang gitagana ko nimong gingarian. Buutan ka na kong alaga. O gikahimutan ko ikaw. Dili! Dili! Serafim! Ang pagpaulipond, ang pagkamatngund, ang paglimod ug ang pagsubat. Nasayod ako sa imong gibuhat. Og nasayod usab ko nga gidungog kang buhi bisan tuod patay ka na. Busa pagmatao pagligon, kay nakita ko ikaw nga dili pahingpit sa atubangan sa akong Dios. Serafim! Ang pagbasol, ang paghinulsol, ug ang matuod nga hagit. Panahon na! Nalaglago na naghimo og kadaot sa kalibutan! Sinuwat ni Fermin Collantes Gomez, spinner Nelson Tandano, technician Achilles Hisemb, ubos direksyon ni Algin Nabakita. Dalit sa RGMA Super Radio Production Center. Naiubos ang akong kasing-kasing. Dili kayo magmalinaw. Ipanumpa ko, Serafim! Og karon niya ang laing sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Mibiya ang helikopter og niadtong higayuna. Nangahas gayud ko pagpangutana sa tanan ni Serafim. Dihang naguba na sab ang iyang naong dihang gilituko ang ngan sa Dios. Mitugan si Serafim kung unsay iyang pagkatao. Anam-anam nga gitugan ni Serafim nga usa siya kaimpernuhanon ug sakop ni Lucifer. Nanindog ang akong balahibo samtang naminaw ko niya. Immortal siya kaniadto ug nataw ng daan sa wa pa ang Kristo. Siya ang gisugo ni Satanas aron dili matuman ang mga tagna sa unang basahon ug dili mahinayon ang pagkatao ni Jesus. Siya ang nangu sa pagdakop ni Jesus. Ang milatos ug mikuruna ug mahait nga tunok sa o. Ang mipukpok sa mahait nga lansang aron ilansang si Jesus sa krus. Kaaway nila ni Lucirom ang katarong. Apan karon, mortal na si Serafim. Namatay na di ay siya, apan murag dunay nagbuot nga ang hari sa lansis ug bakak nga mao si Satanas, nada sa lansis ug bakak ni Serafim. Maong gipabalik siya dinhi sa kalibutan ug dinhi pagyud sa Pilipinas. Diha di ay sa akong luyo si Constantine ug lakip kining tawhana puno sab sa talinghaga. Gipasud ko ni Constantine sabay, aron diay, dili ko makasaksi sa dili katuhuang hitabo.
May miabot kang mga kaaway, Sir Abim. Nagkamatnon ko, Constantine. May mga kaaway nga miabot. Dili kasagaran ng mga kaaway. Taga-impyerno sila, Sir Abim. Pangandam! Dili na bag o alang nako karong mga tinguka. Serafim! Serafim! Bisan mag-unsa ka pagsukol na, Sir Abim. Apan di kagid magsilbi nila. Wa ko mahadlok nila, Constantine. Mao kanay kong kipaabot ni kasangka ko sila. Mikhailo! Mikhailo! Mikhailo, hain ka! Duha siya! Ah! Tinuol yung makadaghan yung sige kauban. Apan kiniadto na ka to. O gipapanumpan ako sa tubangan sa buhing Diyos sa langit. Dili na ninyo makuha pagbalik si Serafin na inyo na nagdaan sa lansay sa bakaat. Balik ka mo sa impyerno! Crisula! Ay, kay ampuhan kanina pa, Nazario. Kanit lang may puli ang itong kain dagom. Oh, apan morag ni aras atong tungod nagdaot ang panahon. Ay, kain kilat. Huwag nagsigig panugdog. Oh, Nazario, miliho ka maabutan din sa sud sa bahay. unsay hinungdan. Nazario! May kipat-kipat na mga sugang! Nazario! Ayaw pagawas, Crisula! Ayaw pagawas! Ano ba niya? Huwag ko magkasabot! Naon sa manay kalibutan! Murag mga tumbang mga punuan sa kahoy sa gawas! Bawa! Tagalangit! Dili ka mo makaduol kaniya! Pabutan niyo ang panahon nga magkatubangay na kamog si Serafim! Bawa! Gloria al Patria et Filii et Spiritus Sancti. Muna yung kinabagbukha na ng imong pako! Balik ka mo sa impyerno! Kaya pala ka na, Sir Rafael. Ihatag ko mo kining akong lawas. Nakipangandoy sa daghang mga lalaki. Crisula, Kaya, totoo ang hubog mong lawas, Sir Rafael. Ako na ko. Crisula, ayaw Serafim! Ako na ko! Hapit ka maanod. Hapit ka mada sa tentasyon, Serafim. Si Crisula. Nahibaw kang dili ka to si Crisula. Gigamit ni Satanas ang bayhon o panagway ni Crisula. Hapit tanan nga abilidad ni Satanas, imong nahibawan, kay diha kagikan ni Satanas. Nahibaw ko, ug nahibaw ka usab, nga dili mo hunong si Satanas sa paglutos nimo. Nakita ko ang dili masukod nga kapungot ni Lucifer diyan nimo, Serafim. Busa kinahanglang mag-amping o magbantay ka gayod. Gamiton kutob sa iyang mahimo ni Satanas ang tanan niyang gahom.
aron matilawan mo ang dili mahulag way kalaksot sa iyang silot yan nimo Serafim. Naibaw ka ba? Tibuok pwersa sa iyang gahom iyang gamiton aron makabaw siya sa imong gibuhat niya nga napatuo mo siya. Uman gani ko'y kasarang kaniya dubatok niya ni Satanas. Nagibuhat pa ko niyang usa ka immortal. Di ato mga libo kalibo ang katuigan nga gipatuo ko niyang usa sa iyang mga pinili. Karong pagka nga usan ko kagsagarang tao. Mangutan ako. Pangutana. Dako ka ang posible nga mabawi ni Satanas kining kasagaran ko karong kinabuhi. Sawa pabuhat ang kalibutan. Kauban ka sa tanang dito sa langit. Nga malipayon o kauban sa panon sa katarong nga nag-awit og pagdaig og paghimaya sa langit ng Diyos nga Amahan. Uban sa bugtong niyang anak na Kristo. Kauban kita Serafim sa labing pinangga sa Diyos ng mga pangulo sa mga anghel na mao si Lucifer. Nakabig ka sa gihimong rebelyon ni Lucifer dito sa langit. Mikuyog ka ni Lucifer sa iyang rebelyon. Patok sa labahong makagagahong Diyos. Usa ka sa gigamitan sa gahom ni Satanas. Limot mo nga kamuhin nimo sa Diyos nga labahong makagagahong. Usa ka sa miuyon sa damgo ni Satanas nga mulabaw pa sa labahong makagagahong nga Diyos. May plano ang Ginong Diyos ni mo, Serafim. Maglig-on ka pa. Kinahanglang maglig-on ka pa, Serafim. Gisapuang nimo si Serafim, Constantine. Unsay nahitabo ni Serafim? Wa siya mo tupag. Kalit lang mo nagdaot ang panahon ganina. Mikalit lang sa og kalinaw. Dinhira di ay sila sa gawa si Constantine o Serafim. Naunsa man ang panahon ganina, Panasaryo? Unsa makakatumiuyog og kalit ang mga butansod sa bay? Unsa may hinungdan may kidlap-kidlap man ang mga suga ganina? Makalibog kaayo. Apan ang labi na kong nahibutngan, di ang pag-abli nato sa pultahan, may nakita kita nila ni Constantine ug Serafim. Wa ko'y gikatubag sa gipangutana sa akong anak. Kaming duha ang nakakita ni Constantine nga nagtapion sa agtang ni Serafim nga militad sa kasakit. Ang labaw namong nahibudngan kay nakita gyud namo ni Crisula nga murag misiga ang kamot ni Constantine nga nagtapion sa agtang ni Serafim dayong kalupog ni Serafim sa yuta. Muralag papel sa kagaan si Serafim nga gisapwang ni Constantine. Nagkaanam og kabugat ang kahibo nga akong gipati. Una kang Serafim. O karan kang Constantine, Papa Nazario. Mauna ko ni magbalik sud aron mapahilo na og maayo si Serafim, Panasario. Mosunod ko nimo, Crisula. Nagduha-duha ko nga sultihan ako si Crisula kung unsay gikumpisal ni Serafim nako. Matud ko pa sa akong kaugalingon. Unya ko natug-anan si Crisula kung unsa si Serafim sa hustong panahon. Apan si Constantine. Mianinaw ka sa kalangitan, Constantine. Nakamatngon ka ba o kamo si Serafim nga kalit lang na usab ang panahon ganiha? Hait kaayo ang mga kilat ug makabungog ang dugdug. Mihuros ang hangin apan way uwan. Makapahibong kaayo sa akong banabana
Dinhi ra gyud sa tungod sa bahay ang daotang panahon. Gikasubo na ko Inko Nazario. Ang akong ikatubag maura gyud kini. Kinahanglang andamon yung inyong kagalingon. Kinahanglang maglig-on kamo sa inyong mga kagalingon. Aron makasugakod usab kamo. Isulti ko na lang nimo ang tanan kong nahibawan bahin ni Serafim. Maigitugan siya nako. Doon na ba'y tao nga way kamatayon kay usa siya ka immortal? Usa ka immortal si Serafim kaniadto. Way kamatayon si Serafim kaniadto. Dili ka pa bang mapuhain ko? Gabi na. Nasabot na ako nga wa kay interes nga motubag sa akong pangutana, Constantine. Apan labing siguro, kining lain kong pangutana nimo. Mutubag ka na gyud kay nakita gyud namo ni Crisula nga misiga ang imong kamot, nga imong gidaitol sa agtang ni Serafim. Ngano man kadto, Constantine? Unsa ka man usab di ay, Constantine? Wa ko'y katungod nga mutubag sa mga pangutana Inko Nazario. Pasaylo ako. Sa makausapa, mayang gabi. Angay ka ang katuhuan kining mga hitabo karon sa among kinabuhi. Uban ni ining Constantine ug Serafim. Matuog na ko, Jetro. Ipatawag talaga, ugma. Oh, nasa loob. Maglisod ko pagtuuring ako nakita. Ako kini, Lucer. Kamahalang Lucifer. Paduol. Lucer. Akong yukbo kanimo, kamahalan. Kanunay kong nakikita. Kanunay kong makadungog. Way matago na ko. Apadili kong mutuo nga pinaagi ni Serafim. Nganong ituo ko sa Atlantis. Nang hilambot na sampang tagalangit, mong milampo si Serafim. Paminaw pag-ayo, akong pinalabi, ug labing pinili nga Lucerom. Naminaw ko, kamahalang Lucifer. Sa dili madugay, mag-usa na ang tanang kanasuran sa kalibutan sa pagpagkasa. Adam-adam nga muhari ang mga klase-klaseng tao nga magbugna og dautan. Usa sa mag-unang nasod nga muhari ang akong kadaugan. Mao kining nasod sa Pilipinas. Mao ka na kamatuoran, kamahalan. Niya na tanan din ang klase-klaseng dautan o makasasa. O wa na'y pagtuo sa tagalangit kay ikaw na. Mao'y ilang gisimba o giludan. Mao na kini ang Pilipinas karon. Ang gikahimutan mo mga buhat, mao'y gibuhat sa katawhan ni Nasura. Apang gihulga kini iso sa lang katao. Ang tao nga mauunta ang musanta aron dili matuman ang panagna sa gipanayag. Apan binibali na karon. Ug ako nang nakitaan nga mo'y mutabang aron mahitabo gayon ang ipanayag. Busa buhata ang taran. Kay na ako sa imong luyulos, Sirom. Kinahanglan mamatay na si Serafim!
sa mga hitabo nga may labot si Serafim. Dili na kami magkalikay. Unsa pa'y mga hitabo, nunti palihog ang uban pa mga sumpay, ning mas lahi nga sugilanon. Serafim, sugilanon nga sinulat ni Fermin Colyantes Gomez, Director, Algin Abakita, Spinner, Nelson Tantano, Recording Engineer, Aquilo Session, ug laing dalit kaninyo sa Sopiranyo Production Center.